Hello guys, paingon mi karon sa ubos. Agoy naun sa bali ni law man din ni. Tanawa. Paingon mi karon sa ubos kay magpalit sa sudan. Kay ang sudan dato nga agi-lagi nasa gunson man pagluto. Kay ang ref lagi dugay kaayo na on kay dugay sad naayo ang linya sa among kuryente maunang karon. Paingon mi dito sa ubos. Niya akong gidala ang itoy kay si Jongjong nangayo po sa itoy. To ay tulo ka itoy dala ni kuan Sherwin. Naguban si Sherwin kay siya kuno mangumpra. May bawaan na to na karon kung sayang kumprahon na sad. Nya ang uwan kagahapon naggabi na lang nagbuntag hangtod karon Ginoo ko. Tugbong mama. Para ka uli. Kulirog kisa ni motor na lukat-lukat man lagi niya. Ha? Ah, bago niya? Asa na pinag palit? Ah, yan ko. Ganina rin mo mama nagtugbong? Basig na uyab dato gitabo. Nya karon diretso mi sa ubos. Ang baka napahalo na to ah. Agsakay ko? Wala ka na ko. Dili. Ang laki. Laki kay. Dili nga anak ni man. Anak ni kuan putot. Sige gid dua hangtod mga bulingit na dayon Ginoo ko ha. Palimahan ninyo. Amay hatag. Sa pa ka? Ay mudagan dito man gyapon. Gani. Una-una ko kay dili ko magsakay Ginoo ko. Danlog. Why undang ang uwan? Nangayo kag mabunal ka. Titoy? Ano titoy? Ihatag mo titoy ha. Nangayo si Jongjong sa itoy. Kaya dito sa iyang likod butangan siyang manok. Ngit-ngit man kaayo, mas may nang naay daghan bantay. Itoy kay para makausig dayon kung naay tao. Nakawatan siya sa kuan. Hiniktan datong niagi 12 ka buok. Grabe ka kawatan gid kayo, manginsayon lag. Ginoo ko. Diana mi diri sa ilahan ni Iboy. Ali Iboy. Kay ato na ni Diara din. Diara. Nasalamat. Dako naman lagi na isa nila sila ison. Dili. Anak niya ni Daniela. Ah. Nakaning duha anak ni Putot. Tanyo. Ingon day si kuan ba tonton. Hala gusto ko ito. Naiyon na siya tinga. Kanang gusto kong mag-alaga ng aso. Oh. Hindi ko nga. Pumunta ka doon sa bahay ni Maya, maraming aso doon. Humingi ka ng aso kay gusto mong mag-alaga. Oh. Jadi ha. Hindi pa. Siya nga nasara si Maya, kung nga nandun pa sa Cebu. Hantayin mo lang magpuli. Mo de ka magay siya nga. Hala gusto ko ito. Dahil ka lang Jongjong nga. Tagaan mo ito ni ate sa ito showing to. Kani may budget. Tagais tuntun kay ang gusto dito siguro sa ito. Puro laki ni kani jung puro laki Kani may jung. gimusik yun. Amigo na sila, amigo na sila. Dandagan ba? Hadlok ko hadlok. Ikot yung duwa. Hadlok ang isa. Boy tawagan si Tuntun boy. Wala na kuwan dito te. Tuntun kay. Wala no nagkuhan hangin. Bagyo ni siya geng. Dili man murag Low pressure? Kuanan siguro di sa low pressure tanaw ko sa balita. Mo ba? Oh, iya siguro. Budget din ang dako. O kani mo ibadji. Tupay duha ka laki dito. Wala ila ng Da iba. da. Iba nga. Awag yo. Ayo tami pagawaya. Dami. Pero dako man tami. Tawagan si Tuntun iboy. Tunyang. Dako man ikaw ulit. Halika kanito, ha? Ingon si Tuntun. Hala gusto ko ito. Gusto siya buhi sa itoy di ay. Wag pa ito sa libo kay pangais sa itoy. Ingon siya. Oo. Kana ugma na makauli si Maya kay mag-adto ta sa ilay mga itoy. Oh. Ay, bisa man sunod ba? Dala rin ito ila na naiba ang isa o kay pangay to si Toniya sa itoy. Kanang iha badji? Oo, kana ba yun? Oh, yata nga niya. Hawa boy. Ang tayo magdala men. Ali kasi isa ipadakop boy, Nana si Tuntun. Halika day. Gusto mo day ang dog day?
Buat ka lang. Kuhan, laki ka ha. Ay, bait ka na. Ay, ito niya. Sige na. Lagi na. Sige, Day. Pasok ka, Day. Ganito na. Ay, Ayan, Day. Kasi malaki, Day. ayun eh, kuhan. Isukin na ito si Mo. Hawakan mo siya, Day. Ayun na. Hawakan mo na siya. Siya. Ano na, ikaw. Ito, Ito, Day. Ayan. Sa'yo na yan, ha? Yan ang regalo ko sa'yo. Mabait yan, Day. Dalhin mo doon sa bahay mo. Gagudila. Musik na itong simod. Ati mana na imong fan, itoy. Bus kami. Ate Manon, na mo, Day, ha? Pakainin mo yan siya, Day, ha? Ito na lang kayo. Bus. Ala, ito na lang. Namilit yan. Namilit sa gamay. Maliit yan, Day. Uy, maliit yan. Babae mo na si. At saka lalaki yan, Day. Ito, Day, kasi maganda siya, Day. Kagaya sa'yo maganda. Di ba? Oh, yan. Maganda yan, Day. Kasi babae yan, Day. Ha? May iba pa? Nandoon sa bahay. Gusto mo pa? Ay na. Oh, ilan sa'yo? Ito na nila imo. Isa lang ulit? Oh, sige. Si Daniela na lang imuha. Lakaw, iuli na nakaw. Namay, murag na PC niya ila. Kanina ni na naiba. Mag-post like na nila. Para niya naglakaw ba? Hiya! Ningaw! Ningaw di ay. Sige na. Kaniutan, oh. Ako ba? Ha? I-panjuan ko, number. Oh. Magkuan ka, magkuha na ka, T-number. Kay, may na lang. Wata kay baw, basig na mag-trending. Ako din mga... Ay, wala. Wala mo punta. Video. Kasagara, mga binuang. Ang trending. Oh, kabantay nga. Kanang mga video nga kuan. Di man maga-trending. Pero kanang mga binuang. Kusog mo trending, di ba? Kabantay ka. Nasi kuya aton dahil. Ito pa man na yung ipalit. Utan. Apa lang may isa o? Banat kay kaon na ha. May mobile ba? Wala. Kana pila tanan na ah. Magpalit tani oh. Ang tuman dito dagan. Ha? Wala to na daot. Dali sa pila. Sila siya ang mabat. Mahal na lang. Okay, sa basin to. 20 kilo? Ayun lang, kana lang bangus. Pila tanan to ah? 1.5. Murag na to. Size. Isa pa man. May binigan. Ano? Ano, wala ba di size di ay? Wala na yung size. 56. Yeah, kuan. Nag-close naman sa akin dahil. Wala yung kuan na. Wala na yung manok ko. Pila na siya ya? 330. Minus ang isda? O saan niya? Bagyo? Atin po na. Yan naman. 330. Alin sa dani? Ha? Oh. Nagtanaw gini. Dito. Wala ka nag-adto. Wala. Hindi ka naman kupag-bunyag dito. Oh. Gusto na sad og magbalik na sad ka, no? Ha? Lagi pohon. Okay na ni siya ya? Oo. Bibo gani, malingaw gani tano dito. Asa. Tugot. Akong kamahungan lagi. Oh. Hindi ka sakay siya. Sa barko, oh. Hindi ka may sabas sakin ka. Gani. Kung ngayon dito ka. Oh, makasakay gidain ka. Na timing ito to aya, may pag nagadto ka.
Lagi, sunod. Puhon. Di kuha na lagi na ninyo. Okay na ni siya. Sige, salamat ha. Salamat so much. Sunod pohon. Puhon. Lagi da, puhon. Di ada na lang. Dagan lagi na ha? Dagan lagi kayo na ah. Hello vlog. Hi. Hello. Mga taga-Balingwan, ano sila guys? Kung saman, okay na na ah? Ito anak, asa na naman. Ha? Kung saman, di balik mo di ay? Matika raman lagi na tanan. Kaya pa ito? Yung manok. Kini. Dam. Kami naman. Ay mo ikubag daw? Bili na isabay para mahurot yung talang karga ba? Kani mau. Pila tanan. Suka jumlah. Gamay na itong suka ito. Bili na binigar kayo binigar sa dam. Duha ka vinegar dayon. plus 65 plus 65. 295. Kuhaan niyo mo. Gani. Paingon nami magpanga sa bukid, nakapamalit nami sa sudan. Kani siya, ako ni siyang ihatag dito ni Mama Ilang kay ang motor dito man kanunay na ako ibilin. So di bali na ako kuan ni duha ka tosino roll, isa ka sweet ham tapos na ay pan. Ihikot ra nimo dana. Nang kana isa? Yan yan. Naunsa na ni among dala Ginoo ko. Di ana mi diri sa ilahan ni Mama Ilang, na plaster na mo ang motor. Niya ang motor ni Mario Sherwin. Tuara gibilin ra pod sa dadto. Nya diretso na mi sa payag. Sige. Ano na may suga. Dani payong dani oh. Dina ka payong. Basta dahil ka. Ako naka-jacket magud ko guys. Okay. Grabe. Ako si King Owen Ginoo ko. Hinahinay pa ang baha dani oh. Katong kagabi kay medyo kusog-kusog ang baha. Daw ang sulod karon dani kay hinay og siga. Grabe ang uwan oy Ginoo ko. Hala. Pilo. Ang pilo-pilo. Asa mo si Piolo? Tuara sila dato ang mga itoy oh. Si Mario, nakuan pa si Mario. Hugas pa si Mario. Grabe kayo ang ulan eh. Sukad pa ganihang buntag. Way undang, Diyos ko. Naunsa naman taon ni. Tuara ang dala niya oh. Okay,
Nagawas na mong titoy? Ang titoy, nagawas na? Dira ang titoy. Ang titoy. Sila na lang duha guys ang nabilin diri. The next day. Good morning sa inyong tanan. Tanan, good morning sa inyong tanan. Di ako karon sa shuttle paingon sa Japan. Abangan ninyo ang akong mga vlog adto sa Japan. Good vibes lang ta always guys. And palarga na siguro ni siya. Kay murag na may need bugwak nga tubig tanawa. So habit na jud ni siya mularga. Di ako sa among port of Balingwan. Abangan ninyo kung saan ako makarating ngayon. And sa lahat-lahat dyan na mga nagsuporta sa akin, sa aming lahat, maraming salamat. Bitaw na ako atoon dito sa Bohol kay ang channel ni Jinjin TV. Wala na ako madala diri sa pag-ayo. Akong atuon pud sa dito kay para akong ayuhon kay nawala na ang iyahang ads. Sayang pud sad kaayo kay datong mga niaging adlaw nag-upload pud sad siya sa video. Sayang kaayo kay daghan na sad biya siya na-upload na video niya, monetize na baya tuwa. Kaya wala pa man sad good nag-abot ang iyahang pin. Maunang nagkuan siya, nag-verify unya kay dili man jud madala ang sakang CG nga kuan kana ang picture kay blurred error mao to ang nalimot pud sad ko nilahos dayon kung adto sa Cebu dato na time nalimtan na nako. Ya ang katong ya kang Jinjin nga channel dito man ako gilagin sa kang Mother Earth. Mao nang sorry kay nawala jud ang yang ads. Naglingkod-lingkod ko dani murag feel na ko kusog ang bawd. Kay ngano lahi ra man jud kanang time nga mosakay bitaw ko og kuan. Inawa murag bawd siya. Nag-wave ang dagat. Tanawa. Monong ni siya sa kuan Balbagon, gibali Balingwan to Balbagon, and then pila ka minutes or hours siguro Balbagon to Hagna na dayon siya guys. Sa mga time nga na ay fully booked sa Cagayan de Oro kunya mo adto mo og Bohol, pwede mo mosakay. Gikan sa Cagayan sakay mo pa yung sa Balingwan, then Balingwan anha dayon mo sa port sa Balingwan, then Balingwan to Hagna na dayon ang sakay. Kay nabi ay time nga ma-fully book. So naay kuan choice no. Hello, going to Bohol na sad ta. Dito sa bukid kaganiha akong gitawagan si Maring Inday kay ako unta siyang ubanon. Pero wala si Maring Inday kay tuas siya sa Salay man siguro. Diubanan niya si Blaze kay naay contest ay naay championship man siguro nila ni Blaze. Mao to ang wala kay uban unta mi ni Maring Inday niya mangita ta kantin. Kaya wala pa ko namahaw. I-try na to diri sa taas. Basi na ay kantin diri. Nagyon si Maring Inday nga wala na jud kay time sa ako Maring. Saan man nga wala man nagka-tunong jud. Close pa. Wala pa ko Sorry, we're close. Kasi mag-open na rin karon guys. Order ka then Skyflix na lang po siya. Wala pa dyan nag-open. Kantin, wala pa. Open ang kantin? Nag-open na?
Skyflakes duha. Then bulalo dayon. Isa. Hi, madam. Morning. Hi, morning. Kasi rin siya sa pamahaw. Oh, kay puso ang nilang pamahaw, guys. Ato mag-order ta sa kuan Skyflakes, dayon bulalo. Ah, wala pa mainit sa tubig. Murag Tagalog ba na sila ari? Tagalog. Skyflakes duha sa ko ako. Ilang Skyflakes? Ha? 20 isa, duha lang. Dayon bulalo para na isabaw. Bulalo, bulalo. Tagbilang bulalo. Noodles. Wala pa yung mainit na tubig? Ah, mag-init pa? Ay, Skyflakes na lang muna. Wala pa ako nagka-umbrell. Uy! Ang bulalo kila. Ang bulalo 50. Kasi 20, 40, 90 no? 40, 90 lang. 90 lahat. O, may 10 piso ka? Anong flavor? Ha? Beef? Ay na, by beef or chicken or... Ha? Yeah. Dati pang siya. So, kanina lang, oh. Kanang, maanghang ha. Oh, gusto ko yung maanghang. Spicy. May spicy ba? Mayroon? Wala ko na maanghang. Nga. Nag-init si Sherwin kagaya ng tubig. Alanganin naman. So, ang larga ba kay 6:15. Nakaabot ko diri alas 6. Saktong alas 6 jud, alas 6:02. Ito dali-dali. May gani kay diretso na dili awat sa unang nga naapay QR code. Karon wala na. Direct na hatag ang ticket. Uy, bayad na ako ha. Thank you. Buwan na gani ko nakasuot sapatos. Awa. Buhol mo, madam? Buhol mo? Di. Kada na. Kamigin. Ang mineral, pila. Tagalog hindi ay meron po. Kano mineral? 30? 1 liter ba yan? Ay? Maliit lang. Maliit lang. Gusto ko yung malaki. Hindi, laki. Pero wala lang. Ito na eh. Mas malaki, mas masarap. Oh. Ano yan? Totoo yan. Real talk lang. 6 liters. Ha? 30? Sige, isa lang din sa akin. Oh, may panukli kayo? Wala. Wala kayong panukli. Wala sila panukli, guys. Eh, paano mabununan ako? Kumain ako na ko. Sayang, wala kayong panukli. Ang pugi pa naman ninyo. 20? 30? Ha? Magbilang tayo, ha? Sana aabot ito. 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, Hiram ng 30. 13, 14, Walang sukli. Kaya lang daw po sa umaga. 15, 19, 20. Uy, may labi to. 30 umabot siya. Ano yung pwede na ma-change? May change na. Oh, may 50 ka eh. May 30 siya. 30. Okay na? Hulog pa. 30 siya. 500 ml. Diba? Very good. Ulagit sila yung sukli. Sao na lang. Ha? Ano, 30? 30 mil. Meron na kasi bumili si Idol. Diba? Dadami ang pera ko kasi ko'y alin sa'yo. Dadami ang pera ko dahil alin sa'yo. Inom na to, eh. Ay, di pa. Di pa ako nabigyan ng tubig. Ay, madam yung isa na binigay. Salamat. Dipinsa ni guys kay last na ako nakaon. Sunod na to nakaon dito na sa Hakna. So di bali pamahaw ni siya atong paniud to dito na. Gamay ra pasahero karon. Then ang uban ni drop sila sa Camiguin sa Balbagon. Ang uban diretso sa Bohol. Dala sila piso. Lipat natin. Ay, mabuti naman. May mainit na tubig na guys. Char, Tagalog ha. Kasi Tagalog sila dito sa kantin. So punta tayo sa baba. Ano na ba ni siya oh? Ay. Ano na siya? So punta tayo sa baba. Dari na tayo magkaon guys. Kay ito sa taas walay vacant na kuan table. Akong kuan gamit to ano dito sa ubos. Hangin-hangin siya.